Mga Salmo 2. Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran? Nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan? Ang mga hari nila naghiusa og ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo o sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, putlo nato ang paghari nila kanato o dili na kita magpagalong kanila. Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit, nagkatawa lang og nagbaybiay kanila. Unya sa iyang kapungot, gipasidan-an niya sila o sa iyang kasuko, gilisang niya sila. Nag-ingon siya. Sa Sion ang bungtod kong balaan, ipahimutang ko ang pinili kong hari. Nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Niingon siya kanako, ikaw akong anak ug karong adlaw imo na akong amahan. Pangayo og kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran ug maimo ang tibuok kalibutan. Bukon mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmokon sama sa usa ka kulon. Pag maalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan, alagari ug hadluki ang Ginoo, pangurog kamo ug yukbuin ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo o pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dali rang mo silaog, bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan.